Gikakurat sa mga beachgoer ang usa ka buhi ug bag-ong himugso nga baby girl nga napalgan kilid sa banyo sa usa ka beach resort sa General Santos City. Ani report ni Efren Mamak. Madungog sa video nga kuha sa usa ka beachgoer ang pagkakurat sa ubang beachgoer diyang napalgan ang usa ka bagong himugso nga baby girl sa batuhon nga bahin sa yuta nga anaa sa kilid sa banyo sa usa ka pribadong beach resort sa barangay Tumbler, General Santos City pasado alas 9 sa gabii adlawng Sabado. Gilayon nila kining girescue. Matod sa lifeguard sa maong resort, gituo ang gilabay ang bata human kini gipanganak sa maong banyo. Ibali itong babae sa CR ng anak. Pag umanyag anak, giadto niya ang bata diha. Almost mga 2 feet siguro gibagsakan sa bata kay basta bagong panganak. Slide magina ditso ginagkahulog dito ah. Nakulong pa gyud ang bata, nauna pa gyud ang ulo, ang tiil nasa babaw. Gihatagan sa lifeguard og CPR ang baby aron maluwas o gilayong gidala sa ospital sakay sa sakyanan sa maong resort. Bali ang bata, ginawa yung makaya niya kuan, gisuyop lang akong ilong, gipiktusan ako at least maka-function lang yung ilong ba. Nakasloob lang ko na ni suyop para maka-function lang. Kung function man, ibalik og kapula yung lawas na okay kasi na nahatod lang dito sa akin. Hinuon matod sa tagdumala sa maong resort, ana-ana sa mayong kahimtang ang baby girl. So karon ang bata is healthy siya, ningon ang CSWDO ilang giadto nila. So karon mag-conduct daw sila og blatter karon ang CSWDO nga para makatungkuan ang bata para ma-turn over po nila sa DSWD. Apan gibutyag sab sa maong resort nga walay CCTV sa maong area sa gihitabuan, busad dili nila mailhan ang inahan. Dugang niini, giawhag sab sa barangay council sa Tumbler ang mga nakakita sa inahan nga makig-alayon kanila. Pero muna ako, naghangyo ko sa mga katauhan kung naman may mga tabo kasi mga kuan. Dapat pagdalo mo dahil sa barangay. Kaya para maka-assess ang among DSWD, kay pa-investigaran lain namo. Nagpaigayon sab og investigasyon ang kapulisan kalabot sa insidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.